Proven. Dili literal ha, duhay tubag ka din. Pinadayag 1:13. Unang pangutana, pinangga na igsuon. Kaya ni kunto man ka sa Biblia, mutuo ba ka sa tibuok Biblia? Yes or no? Yes. Ito ko, Padre. Gawas nga mutuo ka, imo bang dawaton ang isulti sa balahang kasulatan? Yes or no? Kusba ka gamay kay hinay. Palayo ko, palayo. Gawas nga imong tuhuan, imo bang dawaton ang pulong sa Ginoo? Yes or no? Dawaton. Salamat. Sunod pangutana. Dingon man ang Ginoo dinhi sa Deuteronomy chapter 18 verse 10. Ako lang basahon. Sige. Kinahanglan walay makita diha kaninyo nga magsunog sa iyang anak ka lalaki o anak ka babae ingon sa halad. Bisan kinsa nga tigpanagna, usa ka tigpahimalad o anting-antingan. O lumayan. Tigpagkasayod sa mga espiritu o tigpanagna. Pinaagi sa pagpangutana sa mga batay. Kay si bisan kinsa nga nagbuhat niini mga butanga, plural, dulumtanan sa Diyos. Pangutana. Imo ba nito ba ito? Yes or no? Dili. Oy, clarification. Ha? Ayaw mong gising. Kanang mga tingan-tingan ha? Kanang mga tingan-tingan ha? Iya na siya, wala milabot, ana. Amo ginang i-deny. Wak milabot yun eh. Magkukulang ba rin eh? Magbabarang ba rin eh? Ang tingiro sa mas mga katipunero, nakipaglaban. Mayawa rin na. Next question na. Okay, kay dili mani kauban nimo nga anting-antingan, anting-antingero. Ang pangutana nganong wa magkamuuyon. Tubag. Ang tubag kay dili na kami pader. Kay kung dili Maura kong tubag. Dili na kami. Matapos, buntag-buntag, hindi ko kumangko na. Nabay, maya siyawa pader. Mga mukanta, bago kumutambal, mukanta ako. Tugutin ninyo, okay? Sige. Kana na lang, pader. Para makasabot. sunod pangutana. Kay dili man ili ka mo, anong wa magkamuuyon? Kay di ba kami, simple question. Kay awa pa ko man. Sige, sorry. Nag-previous pa ko. Kay niingon ka kaganina nga imong uyunan ang pulong sa Ginoo. Gawas imong tuhuan, imong dawaton. Pero nga naman, pero sa pagpangutanan nako, dili man kauyon. O wa man mo dawata. Tubag. Ang kamaturan dawaton. Pero kanang mga tingan-tingan na, di gid na kami. Di gid na kapuntos na ka na. Ay, duha ka kasi ng tingan-tingan. Basahan ako. Ako ang basahan na. Nga naghimo ang Diyos. Sige ha, kadali lang. Sige. Dinhin niyo masaktan, Ayon yung hudbang tanan, anting-anting, oy. Ako basahon. Dinhin ta sa Genesis 1:3-5. Dili litra po litra. Unya mingon ang Diyos, mutungha ang kahayag. O mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Diyos sa kahayag. Nga iyang nakita. O gilain niya, kinigikan sa kangit-ngit. Gingan na niya adlaw ang kahayag. O kangit-ngit, gingan lang niya gabi. Milabay ang kagabiyon o miabot ang kabuntagon. Maupat ko ang unang adlaw. Dinhinis kahayag, dinhinis kaayuhan. Dili literally nga pinapasa, pero tubuting ang masabot. Ilong. Na ang kahayag kangit-ngit o mutubot. Diri akman. Ang gagit. Stop sa bro. Kay nangikita naman ng taalik. Ilong na lang usata. Paabot sa tagay ang gigamit nato kaning kuan magod ka piso o 5-5. Ya karon abot tagyapi.
Nindot kayo na ay participation ng live. Kasunod. Okay, magbuwag gamay sa 1 minute. Padayon. Sa pagkuman sa 1 Okay, minute. padayon ha. Nagbuhat ang Diyos og kahayag ng ngit-ngit. Kung ako mapiliyon, ng ngit-ngit kahayag. Kung ako, kahayag ko. Yun yung misminayaw ka na dinautan mo ng ating-atingan na. O napay dumag, pwede ba? Okay, time na. Next question. Sunod pangutanan. Sa ang Ginoo mingon, busa ako sa Ezekiel 13:20. Busa ako ang Ginoong Diyos. Nagaingon nga kontra ko gayod ang inyong mga anting-anting. Nga inyong gigamit sa pagbiktima sa mga tao. Nga daw mga langgam nga gilitan. Ang pangutana karon. Ang Ginoo may niingon ani nga kontra niya ang mga anting-anting. Pangutana, saktong Ginoo ni sayo. Ang tubag duha. Ay, ako ang katungod. Inyo ba rin katungod mga audience? Duha ang tubag. Tinuod na yung ibasa. Ang ikaduha, di diya ko na kami, bisan ang Ginoo ba nag-ingon, kaya gipunto diya, kadto lagi ng mga dautan, nga naas kangit ng mga buwat, kami naas kahayag. Sumala din sa ako mabasa. Napay 1 minute. Napay 1 minute na? Napay 1 minute. Kadali lang. Pagbangutan. Chapter 3:37-38. Ang kabubuton lamang sa Ginoo mo'y kanunay matuman. Ang maayog dautan mahitabo sumalas pagbuot sa Ginoo nga labing halangdon. Napay time wala na. Gamay. Sa Isaias 45:7, ako'y nagbuhat sa kahayag kangit-ngit. Ako'y naghimo sa kabuluhanan o katalagman. Ako ang Ginoo mo'y naghimo niining tanan. Naay lagi kadautan. Nakoy kayuhan. Sunod pangutana. Gibutangan ninyo sila bugkos sa mga bukton. Nalipid kayo ninyo. O bilo sa mga ulo, isip mga anting-anting. Hindi aman gini. O niya, gibutangan og bugkos sa mga bukton. Mao man imong gi-describe ng anting-anting. Ang Okay. pangutana, nganong imong maninggitanay nga mao man imong description sa imong pagka-anting-iro. Tubag. Duha ka klase ng anting-anting. Katong buwats kang ngit-ngit o buwats kayo. Asa man na mabasa. Ngahutod na ninyo tanan pa anting-anting. Nang Ginoo. Wa mo masayo. Gamahanan o pinakadatong mutya ang ating-anting. Kinsay gustong i-prove na ko? Gusto? Nato ko'y oras, kadali lang. Sige ha. Dinhi sa Isaias 21:5-6. Ipaandam ang lamisa, ipahimutang ang mga lingkuranan, himuwa ang pagtangaon, himuwa ang pag-inom, tindog ka mga prinsipe, gihugi ang tamin! Na ang mga tamin, Espiritu Anon, dili lang anting-anting, haba, amulet, talisman, na pa yung other term, dagon. Okay, Sunod wala na po. pangutanan. Lain na po nga teksto. Diri sa Mika, Kapitulo 5, versikulo 12. Ningon na po ng Ginoo. Huwag tangon ko ang inyong mga anting-anting. Ang pangutanan, anong napamanan nimo? Diba? Asa man tangtangon, sa bukton. Asa tangtangon, anong man matangtangin lagi? Literal ba o spiritual? Di lagi kami kanya. Di ganun mo ang kunanaoy. Espirituhan ang hinagiban mo tao sa dili. Tao kong taming. Kaya niyo bungkago ng Isaias. Isaias 21:5-6. King James Version, ang balang kasulatan, nangandam sila sa lamisa, nagabutang sila sa magbalantay, silang nangaon, silang nanginom. Panindog kamo, mga prinsipe, dihuga ang taming. Kami ang nanay, lana. Amo naman po mo lana. Sunod pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga dunay anting-anting sa kahayag? Naawala. Na, duhay tubag. Dili, litra-litra. Wala ka, ipaliw sa ko kayo, pagkitaon. Stop sa kanila. Para mag-challenge na. Apat.
Kaya wala. Akong basahon, biblical. Unsa to, Pater? Usbang. Mas pangpangutanan. Oh. Ang akong pangutanan kay daghan namang ering mga teksto nga gidungtan sa Ginoo ang anting-anting o niya nagisgot po siya bakos, nagisgot po siya bilo, ng mga anting-anting. Wa naa ba kay mabasa diha nga ang Ginoo nahimuot sa anting-anting? Ato sa kantay. Ay pagdali brad. Parang di ka mag-pressure. Kay kamaturan ni ato. So bro, relax lang ha. Lakad mong time. Okay bro. Masap din. Hindi. Masap mo eh. Ikaw na. Proven. Dili literal ha, duhay to bang Pater? Pinadayag 1:13. Ako'y basa. Og sa taliwala sa mga kandilero, nakita ko nga daw inog anak sa tao, nga sinuluban og hataas nga biste, og may patos nga bulalang sa iyang tugan, si Kristo na! Dara na ang santol, Kristo mismo. Oh, pike, di lang ating-ating gadurog, pero masabot. Okay, next question. Sunod pangutanan. Ang kunon ba nimo nga way nabasa ang ating-ating? Ako na nabasa, ikaw ah. Duhay tubag, akong giingon nimo. Di masabot, dili literal. Okay. Pero natubag na. Upo ko mo magpangutanan. Oh, sige. Ah, sorry. I'm sorry mga kaigsunan. Upo ko mo magpangutanan. So, ako, daghang teksto nako nga gidungtan sa Ginoo ang anting-anting. Ang ako pangutanan nganong ipugos man jud nimo nga wa mo kay nabasa. Ikaw ra may nagsabot-sabot. Pwede mo object moderator. Nang hinaw naman ang akong hatbang. Nga ang akong tubag, dili literal mabasa, pero masabot. Unsay tawag ani? Basta itangin, idikit sa lawas, matubag og dagon, anting-anting, amulet, talisman. Unsa ba? Habak. Klaro, di masabot. Kay tinago ni alang kaninyo, sumana ni Pastor Pablo, nga iwali ko ang tinagong balita. O iwali ko kasabot kay tinago. Okay, nag-object siya, namoto yung objection. So, kutob sa yung objection, iya dito nga side. Next question, Father. Last question? Last question na last answer. Sunod pangutanan, ningon man ka nga si Kristo ang nagkaayo o pag nagkabot sa pare, naayo na sila. Imo mga kuno ang isulti ni San Pablo, Hebrew 3:1, nga si Kristo pare usap. Imo bang kunon nga si Kristo pare? Sumala sa Hebrew, yan man sulti nga ganina. Gabay lang sa Father Darwin, medyo irrelevant sa Asia. Irrelevant sa Asia. Related man sa healing, Mr. Moderator. Bisan igamit, pero dili mao isyo. Sige. So, change your question. Tagapatan ko sa pangutana rin sa katuman. Sunod pangutanan, mabasa ba sa Biblia nga si Kristo ang tingiro? Duhay tubag. Di mabasa pero masabot. Kaya ko na pamatunan. Kaning kagabiyon. Kung mapamatunan akong dili mabasa ang balita pero masabot. Mutyaan si Kristo. Oras. Okay. Pinadayag 2:17. Di na ako basahon. Kaya pangalaman ko na eh. Pinadayag 2:17 ha. Dili mabasa ating-atingan pero masabot. Nganong naa siya anang butanga. Hinaot di pa matapos akong 1 minute. Ang magpadaogon, paghimuon ko ang magpadaogon. 2:17. Ang magmadaogon hatagan ko sa tinago nga mana o paghatagan ko siya gamay nga bato. Ganun namin bato si Kristo sinulatan sa pagungalan. Katibay na katarungan. Di mabasa ng ating-ating. Pero nagkumpot si Kristo. Tinagong mana nga pulong. O puting bato. Nga nung naasya na, anting-antingan na itong Ginoo. Alam mo ba sa'yo?